Hello guys, welcome to vlog. So karon nga video guys, nagbuhat ko sa kabalak. So kini nga balak guys para diri sa kong papa nga pag-ulang ga death anniversary. So mao to guys sa iyang pag iya diri sa kalibutan. So wa gid na ko siya naabti nga doon na siya kinabuhi no. So mao to sa ako gikaingon niya nga pa unta wa man jud ka maabti nga buhi pa tungod kinama ko sa laing lugar. So niingon ko nga unta bisan sa damo lang magpakita siya. So mo to guys, after ato magbalik na ako diri sa Cebu. So mo to guys, tulo pa lang kaadlaw sige na siya padamgo until and so on. I think kada bulan siya guys magpakita sa kuha, especially kung dunay mga okasyon. So ingon ana ang akong papa guys, pero sayop man siguro nga pangayoon nimo nga mobisita siya sa imo ano. So sayop man siguro, pero para sa kuha okay lang, wala ko na-adlock. It's because papa man sa ako, and moment sa day ako gipangayo sa iya o iya jud gituman. So karon guys, na ako'y balak gibuhat. O ang title ani nga balak guys is Pa, Asa Ka. Mingaw na ang palibot, samtang ako nagahinoktok, samtang nagasudong kanimo nga daw tulog nga walay hagom. Ang basiyo sa imong kalag, lawas nga daw lumalabay, nga daw nahugno ang haligi ni ining atong panimalay. Tungod nga wala ka na karon akong amahan, sa imong pagtaliwan kasakit ni ining akong dughan. Nakita ko sa imong dagway kapakyasan sa imong mga laraw. Akong gihanduraw ang panahon nga ikaw sa pakabuhi, kadtong imong mga gusto nga ako nagmagahi, ug sa imong mga tambag ako kanunay permi nga sakwahid. Mga sakripisyo nimo wala na ko tagaig pili, ug bisan sakit sa imong dughan ako imong gihatagan og kagawasan. Kay wala ka na'y mabuhat tungod kay akong gusto mo ay matuman. Ang imong mga badlong daw sakit sa akong dughan, bisag ang imong tuyo alang lamang sa akong kaayuhan. Wala ko kabantay na ang panahon ng labay, ang imong kandila sa kinabuhi naupos nag inanay, ug kilom-kilom na ang imong kinabuhi, ug wala ko damhag kalit ikaw sa langit gibawi. Busa karon kasakit ug kaguol ang akong gibati, sa akong konsyensya ako gihasol kanunay, ug samtang nagasudong ko sa imong panagway, nagkahanap kani ining pananaw tungod sa mga luha nga midagayday. Pa, asa ka karon? Ako nang hinaot nga imo pa kong pasaylo. Kung tagaan ko gigayon nga ang kinabuhi balikon, gusto na akong mamahimong amahan, ikaw ra gihapon. Pasaylo ako pa, pinangga ti ka. Salamat sa imong pagkamatarong. Mao'y bugtong na akong nalitok nga mga pulong, nga sa buhi pa ka wala nimo madungog diri sa kuha bisan sa mga hungong. Ug ang tanan karon wala nay pili, bisan isingkit ko pa na ibabaw sa imong